Kini ang tingog sa Subo, labing una nga internet radio. Nagsibya sa nakbayan sa Subo. Inyong babati, labing tilaw, bisan sa lain-laing suok sa kalibutan. Kini ang tingog sa Subo. Bakak balik-balikon mahimong tinuod yadtong wala masayod labi na og walay pangatarungan nga mugarog. Mao gani ang ungol kining atong turmanon. Giyas pagtulunan sa simbahang Katoliko. Nagdumala sa atong igsoon sa pagtuo. Brad Bear, Bihido Inaw Ordinisa, nga nanukad sa Kingdom of Saudi Arabia. Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, bisan asang suok sa kalibutan, kutob sa maabot sa ato ang Sibya, maayong gabi kaninyong tanan. Kini usab inyong ubos nga alagad, Brad Bear, Brihido Inaw Ordinisa, makig-uban kaninyo niya ato ang tulumanon, giya sa pagtulunan sa simbahang Katoliko. Matag Domingo, alas 6 hangtod sa alas 6:30 sa gabi, dinhi niining nagunang internet radio sa tibuok kalibutan nga mao ang tingog sa Sugbo. Ang atong topic karon nga pag-isgot-isgutan mga igsoon mao ning gitawag nato og indulhensya. Unsa ning indulhensya? Although kadaghan nato ni gibalik-balik ni nga mao nga topic sa ato ang programa, pero ato agya po ning ipasabot kay aron daghang kitag mga kaigsuonan nga wala kay bawo og unsay indulhensya. Wala kay bawo kaning na uban nga ay mingon sila nga ang indulhensya pwede daw kabayran. Mo nang atoa ni nga ipasabot. Labi na gyud sa ato mga kaigsuonan nga bag-o pang nakapaminaw ni ato ang programa giya sa pagtulunan sa simbahang Katoliko. Buino mga igsoon sama sa nandan sa dili pa nato sugdan na ato ang topic ato na kini nga buksan sa hamubo nga pag-ampo. Sala samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. O langit ng Amahan, nagpasalamat kami kanimo nga niya imuha kaming giusa karon nga gabi una. Ikaw ang gaingon, Obi enem sunt dobel tres congregati in nomine meo ebisom en medio iurom. Nga kung kinsa tong duha o tulo nga makatigom sa akungan ana ako taliwa diha kanila. Muna mong gilauman nga ni ikaw nagpatiliwa ka na makaron aron nga gabi una, aron imuhang mga pulong motuhop sa tagsa-tagsa na mo kagalamhan ug mogawas ang mga maayong mga buhat. Ug mahimo kaming panigingnan sa muang pamilya, mga kahigalaan, kaparentihan, ug uban sa ug ingon usab sa uban nga naminaw ning programa giya sa pagtulod ng simbahang Katoliko. Salamat kayo Dios sa mga grasyang ipadangat nimo kanamo. Ang una kining labas nga hangin nga nahanggab na mos kanunay matag adlaw nga nagpabilin kami nga magmadasigon sa pagpapaminaw sa mga pulong ug pagsunod diha sa imong mga maayong mga buhat. Salamat kay ining tanan o Dios. Ang pangyupo kanimo nga hatagi kami kanunay sa kalig-on kadasig nga makasangyaw diha sa imuhang mga pulong aron ang imuhang mga pulong mosulod sa tagsa-tagsa namo kaugalingon og ingon usab mahimong mapadayag ay mong gugma og kaayo o Dios. Salamat kining tanan ug amo sa pangyopo kanimo amo mga kaigsuonan nga nagumo na sa bisyo nga walaing tumong tuyo o tinguha ang pagbuhat og mga dili maayo nga mubalik na diha sa imuha nga kiliran og mag-usab og magbag-o aron mahimo usab silang panig-ingnan sa ilahang nga pamilya. Ug amo sa ihalad kanimo langit ng Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Ang amo mga kaigsuonan usab nga dugay na kaayo nga nangamatay nga hangtod karon nagapos lang gyapon diha sa purgatorio tungod sa mga kasalanan ug kasaypanan nga nahimo samtang buhi pa sila ning kalibutan. Pasayloa sila silang mga sala ug dad-a sila ngadto sa kinabuhi nga walay katapusan. Uban diha kanimo. Ug amo sang pangiupo kanimo langit ng Amahan, Anak ug Espiritu Santo, amo mga kaigsuonan nga mga masakiton. Labi na gyud sa mga masakiton karon nga wala na tawo ikapalit og tambal. Masakiton nga naa na lang sa tagsa-tagsa nila kapanimalay, nagpaabot na lang kanus ani mo kuhaon. Mga masakiton nga nagpingit sa ilang mga sakit, mga masakiton nga tinagala na ang ilang nga kinabuhi. O pangiupo kanimo o Dios. Nga labi na gyud sa mga masakiton nga matinud-anon nga naghinulsol sila mga kasaypanan. Nga pinaagi sa imong kataas-taasang pangalan. Kapangarihang pangalan, Diyos Amahan, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo, hatagi og kaaliman o kaayuhan ang ilang mga sakit. Ayuha sila karong-karon dayon
labi na gyud mga masakiton nga naminaw ning programa karon. Kini tanan namahan among gihangad ug gipangayo po kanimo. Kinsa ikaw bugtong ug buhi ug naghari dinhi ibabaw sa kalibutan. Kang Santa Maria inahan, ubos panabang ni Senyor San Jose, sa tanang mga santo sa langit, sa tanang mga anghel sa langit, kang Hesukristo imuhang anak kabugtong, Dios nga usa hangtod sa kantoran. Amen. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Bueno maigsoon na ato ang topic kahisgutan mo ning gitawag nato og indulhensya. Unsa man ning gitawag nato og indulhensya mga igsoon? Ang kaning indulhensya gitudlo sa simbahan o atong iglesia nga gitukod ni Kristo mo Iglesia Katolika Apostolika Romana nga nagtudlo nga ang indulhensya mo ang pagkuha sa kastigo temporal gumikan sa sala nga napasaylo na. Nini angay nga bantayan nga ang indulhensya walay kalabutan sa pagpasaylo sa sala. Kay kini adto man himuon sa kumpisalan. Kundi mahitungod kini sa pagtangtang sa kastigo temporal nga posible pa nga mahibilin agad sa paghugot nga paghinulsol nga gihimo sa makasasala. Unsa da ning indulhensya? Dili ni matawag og may kalabutan sa pagpasaylo sa sala. Kay kung sa man ngang wala may kalabutan sa pagpasaylo sa sala, tungon kay ang pagpasaylo og sala adto man himuon sa kumpisalan o adto sa pari. Pero kining indulhensya unsa man ding indulhensya mo ang pagtangtang sa kastigo temporal nga posible nga nahabilin agad sa kahugot nga paghinulsol nga gihimo sa makasasala. Bisan kung ang sala napasaylo na apan gipangayo sa hustisya sa Dios nga kinhanglan nga bayran sa hingpit ang kadaot nga niresulta gumikan sa sala. Naay mga panahon mga igsuon nga nakasala na ang tao, gipasaylo na pero doon na pa siya gitawag atog balayron. Mo na gitawag atog kadaot ngayang nahimo o damage ngayang nahimo gumikan nga niresulta sa iya nga mga kasalanan o kasaypanan. Mo na gitawag atog kining kastigo temporal dili kini nato huna-hunaon nga pagpahimulos nga gipahamtang sa Dios tungod sa atong paglapas sa iyang mga sugo. Kung dili mao kini ang resulta nga nagsukad sa kinaiya sa sala. Ang kastigo temporal mga igsoon mahimong atong antuson antusan dinhi sa kalibutan samtang buhi pa ta. Ug kun dili nato kini hingpit nga mabayran ining kinabuhiya adto ni nato kini antusan git nato sa gitawag nato og purgatorio. Ngano man purgatorio man mga igsoon? Tungod kay kining gitawag atong ginagmay nga mga sala nga dili nato mapangayuan og pasaylo, dili nato mapapas samtang dinhi pataning kalibutana, madto ta sa purgatorio. Tungod kay ang purgatorio mao ang paglinis sa mga ginagmay mga kasalanan ug kasipanan. Tungod kay ang impierno lahi man, tungod kay ang impierno mao man ang kastigo nga walay katapusan or kalayo nga walay katapusan. Muna nga ang indulhensya mapuslanon kayo alang nato, labi na kita nga mga Katoliko, mapuslanon kayo alang nato. Labi na nga karon nga buhi pa ta ug sumakalag sa purgatorio nga nagantos pa sa kastigo temporal tungod sa ilang mga sala nga nahimo samtang dinhi pa sila sa kalibutan. Sa ato pa dai kuno natay mga sala nga ginagmay nga nahimo nga nining kalibutana nga wala nato kapangayoig pasaylo, wala nato kahinulsuli, unya maabtan ta sa kalit nga kamatayon ang pangutana, maimperno ba? Dili maimpierno mga igsoon basta dili lang mortal nga kasalanan o kasaypanan. Gagmay lang mga sala, gitawag to mga white lies lang, mga ginagmay mga kasalanan o kasaypanan kanang ginagmay nga pagpamakak, dili na maka-impierno. Unsa man maka-impierno mga igsoon? Ang maka-impierno mo tong gitawag atong mortal sin, katong dagko nga mga kasalanan o mga kasaypanan. Muna ang idulisa ang mapuslanon alang sa mga buhi o sa mga kalag sa purgatorio nga nagantos pa sa kastigo temporal tungod sa ilang mga sala nga nahimo panining kalibutana. Munang alang sa mga buhi ang Santa Iglesia makahatag og indulhensya og absolusyon. Apan alang sa mga kalag sa purgatorio ang simbahan or Santa Iglesia makapadangat niini ngadto kanila pinaagi og gitawag ngatog supplication kung pagpangayo po. Muna ang simbahan Katolika o ang Santa Iglesia nag-ila sa duha ka matang sa indulhensya. Indulhensya parsyal nga mopapas sa bahin lamang sa kastigo temporal ug ang indulhensya plenarya
nga mopapas sa tibuok bayranan sa kastigo temporal. Muna ang kondisyon sa pagdawat sa indulhensya mga igsoon plenarya. Mo kining gitawag tog na siya gitawag nga tog mga kondisyon. Unsa may una nga kondisyon? Kinahanglan nga naata sa kahimtang sa grasya. Ano man, unsa may gisulti sa tong Ginoong Kristo nagsulti, bada sa Biblia nagsulti ang tong Ginoong Kristo, kun wala ako, wala kamoy mahimo. San Juan kapitulo 15 bersikulo 5. Makabot kini nato pinaagi sa pagkumpisal o sa pagkalawat mga igsoon. Muna nga diha sa pagkumpisal o pagpangalawat, pagsimba nato hatag Domingo, makabot nato kining gitawag nato kahimtang sa grasya. Ay kadua, kinahanglan nga modawat sa indulhensya andam nga mopailawom sa otoridad o Santo Papa o Obispo nga naghatag. Ung kung dili siya mamati sa iglesia, isipa siya nga usa ka langyaw o kubrador sa buhis. Mateo kapitulo 18 bersikulo 17. Sa ato pa di ay unsa may pasabot ani mga igsoon? Ay pasabot ini nga mamati sa iglesia. Unsa may gitudlo sa iglesia mao kaning gitawag ato mga 7 ka sakramento sa simbahan. Ang una mo ang bunyag, kasal. Mo na nga uban pa. Nga 7 ka mga sakramento nga ato ang huptan. Kay og dili nato mahuptan ang 7 ka sakramento, mosupak ta na nga dili ta ning gitawag nitong doktrina sa simbahan sa pag tahod sa mga santos. Nya dili ta na kay nagsupak-supak ta. Dili ta mo kumpisal sa pare. Naa ba tay pagtahod sa Santo Papa na may gustoon wala. Sa to pa, dili na to, wala ta maigo ani ikaduha nga kinahanglan nga modawat sa indulhensya andam sa mapailawom sa otoridad. Sa to pa, kung dili ta magpailawom sa otoridad, dili ta magpailawom sa gitudlo sa mga kadagkuan sa simbahan sama sa Santo Papa, wala ta na igo sa gitawag nato og kanang dili ta hingpit nga magpailawom. Sa to pa, wala ta modawat sa gitawag nato indulhensya. Unsa man ikatulo? Ay katulo nga kinahanglan nga ang tuyo sa pagdawat busa ato kining pangayoon. Unsa may gisulti sa ato ang Ginoo nga Hesukristo? Pangayo kamo ug kamo hatagan. Mateo kapitulo 7 bersikulo 7. Sa ato pa og mangayo hatagan kita sa Ginoo. Unya og dili ta mangayo. Kay nagsalig ta nga nagbasa na ka sa Biblia, nagsunod ka sa sugo kay mo ka og liyong panabot, ni wala dai ka nakahibaw nga katong kaugalingon nga panabot nga gihimo so kuhay na dito sa gitudlo sa simbahan. So naa ba kay indulhensya nga makuha ng mga igsoon? Wala kay indulhensya makuha. Ngano man nagsupak-supak maka, wala man mosunod sa paggulutan nga gitudlo sa makadagkuan sa simbahan. Ay kaupat, ang pagbuhat sa tulumanon nga gitudlo sa Santa Iglesia. Unsa man sa Santa Iglesia mao atong simbahang Katoliko, sama panangis pagbasa sa kasulatan, paghimo sa mga akto sa debosyon, sama sa pagrosaryo, pag-istasyon sa cross, pag-apel sa prosesyon, pagduo sa mga pilgrim center, o sa pag-akto sa pagpasakit sa paghigugma sa isigataw. Nahimo ba na nato? Nakahibuhat ba ta na ani? Wala. O wala ta kahimo ani sa to pa. Asa man ta kakuha indulhensya megson? Wala nga di ang ato ganing Biblia usahay siguro ato alang gipaagop-upan, gibutangag abog, gipaabugan diya sa altar, gibutan lang gimurag itawag nato dayan-dayan lang diya sa altar nga naa tay Biblia. Pero bisang pag-ukab lang bisag usa ka pahina matag adlaw wala nato nahimo. Baski og dili man mahimo kun tungos ka busy, og dili man absoluto nga hikap ka o muukab ka sa Biblia kay tapulan ka bisag usal lang ka semana mga igsoon. Muukab ka mo kutlo ka mga verse or chapter sa Biblia nga imo labi na kanang gihatag humiliyas ka parian matag Domingo, imo pong tan-awon ro agi pag-review sa gisulti sa pare. Nya naghibuhat ana, nagsunod ana, naa ba tay indulhensya nga nahimo? Wala na mga igsoon. Unsa na indulhensya? Mamakayuhan mga maayo nga nahimo nato. Samtang di apatan ining kalibutana nga gitudlo sa simbahang Katoliko. Muna nga Santa Iglesia dunay gahom sa paghimo ug mga lagda o tulumanon alang sa gitawag tog mga sakop. Mga dunay siya katungod ba nga kitang mga sakop, kitang mga Katoliko, dunay siya lagda o tulumanon nga mao ni ato ang pagahimuon. Muna ang ilang paagi sa mga kalungsuran, ilang gitugyan ngadto sa mga magtotoo, ang mga lagda nga gikauyunan sa mga apostolis o mga pangulo sa iglesia sa Jerusalem.
o gipahimangnuan sila sa pagtuman niini. Buhat 16 versikulo 4. Kinsa ang magpahimangno ini? Mao ang mga kaparian. Ngano man ang mga kaparian mao man ay gitawag tog isip pulis sa mga apostoles, kay wala naman ang mga apostoles. Ang mga apostoles mao mo mga naunang mga pare nagsunod ni mga kaparian, mao po ni sila ang katong kasunod nga mga pare nagasunod sa mga apostoles. Unsay gitudlo di ay na unsay ipahimangno sa mga kaparian nato ato apo nga tumanon. Kung di ta mo tuman, wala ta. Wa sa maidulhinsya makuha nang supakiro ta, wala tay makuha mga igsoon. Muna nga wala kinahanglan pagsupak nun mga pagsupak sa mga laing tinuhuan ang atong mga kaigsuonan ng mga dili katoliko, maingon di sila nga wala na kinahanglan ang pagdawat og indulhensya kundi ang paghinulsol nga nagsukad sa ato ang gugma sa Dios. Ang gugma mo pasaylo sa tanang kalapasan. Nanas Proverbio kapitulo 10 versikulo 12. Busa wala na indulhensya mo na ilang mga supak-supak sa ato ang mga kaigsuonan nga dili katoliko. Dungagan pag yun nila kay parang mutuo ka, labo sa tanan, paghigugmaay ka mo sa kanasing-kasing gayon. Kaya ang gugma nagtabon sa daghang mga sala. 1 ka Pedro kapitulo 4 versikulo 8. Munang wala na kinahanglan gitawag to pagpamayad sa sala sama ng indulhensya. Atong bahin kay gihimo na ni Kristo ang hingpit nga pagpamayad. Kay naluwas kita tungod sa kamatayon ni Kristo sa ato pa napasaylo na ato ang mga sala. Episo 1 kape versikulo 7. Nya naa ba indulhensya diha? Mamingon na ato mga kaigsuonan nga dili katoliko. Naa ba indulhensya diha? Dungagan pa din nila, gipapas niya ang tanan tang mga utang. Unsa man ni utang mao ni mga sala. Lakip ang mga kasabutan bahin ini nga giwagtang niya ang tanan pinaagis paglansang ini dito sa krus. Kolosas kapitulo 2 versikulo 14. Ato ba wala na indulhensya. Mao ni mga pagsupak sa ato mga kaigsuonan nga dili katoliko. Dungagan pag kanila dito sa krus. Si Jesus mingon natapos na. Juan 19:30. Pasabot natapos na, wala na indulhensya. Busa wala na kinahanglan ang pag-antos sa atong bahin kay si Kristo nag-antos naman alang kanato. Tiyaw mo na, ug ikaw nga dili katoliko, dili ka tigsimba, dili ka tigpaminaw sa mga walis, sa mga humilya sa kaparian, dili ka tig-attend og mga gitawag tug mga Bible study, nagpaminaw ka ning pagsupaka o balhin ka sa laing tinuhuan, balhin ka sa laing grupo ngano man, tungod kay wala man ka kibaw, wala ka kauting kay nga unsa man day tama, unsay sakto. Kani sa mao ni gitawag natog mga pagtuis ba? Tuison ang gitawag natog ang gibasa tuison, butangan og gitawag tog kaugalingon nga panabot. Mo na nga daghan na kayong laing tinuhuan, daghan kay mga pastor nga nanggawas tungod aning pagtuis sa ilaha nga gipangbasa diha sa Biblia. Mo na nga lisod kay mga igsoon. O kani silang mga kuana kaning mga gitawag natog pagsupaka og dili nato ni matubag o mahog ni bakak balik-balikon mahimong tinuod ni atong wala masayod. Muna nga tubag nato na mga igsoon nga asalang mortal dunay nalambigit nga duha ka matang sa silot. O kini mao ang gitawag tog kastigo eterno o kastigo temporal. Ang usa ka tawo nga nagbuhat og salang mortal ug unya mamatay nga wala maghinulsol, silutan sa kastigo nga gitawag og walay katapusan nga mao ang impierno. Mao na maigsuon kani bitaw kasala ka og dako nga sala kanang mortal sin. Unsa may silot nimo ana? Ang silot nimo ana mao ang gitawag nato og impierno. Apan ipahamtang sa Dios ang iyang kasuko og kapungot sa mga tawo nga naghunahuna sa ilaha nga kaugalingon ug nagsalikway sa kamutuoran aron pagbuhat og dautan. Roma kapitulo 2 versikulo 8. Ato pa og nagsalikway ta, naghunahuna ta og maayo, naghunahuna ta og mga maayong nga buhat, nagsalikway ta sa ato pa ang Dios dako kay naglipay kay nato naghunahuna diri sa atoa. Mo nga makapalipay nato ni mao mga kastigo mao ang atong paghimo og maayo nga pagkumpisal ngadto sa mga pare. Kasila gitugyanan man sa atoa nga gitawag nato Ginoong Hesukristo sa gahom sa pagpasaylo sala. Unsa may gisulti sa ato ang Ginoong Hesukristo dahil ngadto sa mga kaparian? Ingon siya, kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, gipasaylo kini. Kung ang ilang mga sala dili inyo pasayloon,
dili ko usab kini pasayloon. Juan kapitulo 20 bersikulo 23. Sa ato pre ang pagpangayo pasaylo nato diha sa mga kaparian dako kaayo og kahimuan mga igsoon. Dako kayo ikatabang labi na og nakahimo ta og gitawag utog mga dagko nga mga kasalanan. Dagko nga mga kasipanan labi na gyud mga sala nga gitawag og ika-imperno sa ato ang hakalag. Sa ato pa dili na ba ka nagitawag atog dili na kay tawag atog mapasaylo labi na gyud og dili na to isugid nga to sa mga kaparian kadagkuan sa mga kaparian nga atoan lang iluom atong itakomon atong baba dili na to itug-an kay mauwaw ta mo na nga mao ni usa sa mga kapaimperno sa ato ang kalag apan ang pagpasaylo sa sala dili sama sa pagwagtang sa kastigo temporal mga igsoon mo natong timan-an gumikan sa sala mahimo nga makasala gipasaylo na sa Dios apan duna gyapon gitawag tog mahiaguman nga kastigo temporal gumikan sa iyang mga sala. Naa sa Biblia mga igtoon nga si Miriam nga nakasala gipasaylo sa Dios. Apan ang Dios mingon kang Moises pagawsa siya sa kampo sulod sa 7 ka adlaw ug pagkatapos ana mahimo na siya pasudlon siya. Numeros kapitulo 12 bersikulo 14. Muna ang Diyos mipasaylo sa sala sa katawan apan siya miingon, gipasaylo ko sila sumala sa imuha nga gihangyo apan sa pagkatinuod samtang buhi pa ako. Ug ang tibuok kalibutan mapuno sa himaya sa Ginoo. Walay mabuhi nining mga tawhana nga makasulod ni adtong yuta. Numeros kapitulo 14 bersikulo 20 ngadto sa 21. Bisan si Moises gali mga igsoon ug Aaron nahiagom usab sa kastigo temporal. Ang Dios mingon kanila, kay wala man ako tuhuin ninyo, aron balaanon ako sa mga tao sa Israel, dili ka mo maoy mangulo sa mga tao ngadto sa yuta. Ng akong ihatag kanila. Numeros kapitulo 20 bersikulo 12. Mao na nga si David bisan sa iyang paghinulsol apan hiaguban gyapon sa kastigo temporal. Sinatan mingon kaniya, gipasaylo sa Ginoo ang imong mga sala, ug dili ka na niya patyon. Apan kay pinaagi ni ining buhata imo mang gipasipad-an ang Ginoo mamatay ang bata nga matawo diha kanimo. 2 Samuel kapitulo 12 bersikulo 13 hangtod sa 14. Ato pa gitawag tog naagi po gitawag tog kastigo temporal tungod sa mga dagko nga makasalanan kasaypanan. Nagisgutan nato naganiha ba nga kani bitong naa kay mga damage nga nahimo nga tinuod nakahimo kag mga kasalanan o kasaypanan nya imo na gikumpisal nga to sa mga kaparian gipasaylo na ka sa Dios automatic pero ang pangutana diha naa pa man gitawag nga damage naa pay mga ulat or naa pay mga damage nga nahimo nimo sa mga kasalanan o kasaypanan mo na kinahanglan pa na siya nga gitawag nga to naa na gitawag kastigo temporal mo na kinahanglan na nga buhatan og mga maayo aron pasaylo ka sa hingpit sa imong mga kasalanan o kasaypanan. Mo nang gitawag nato og indulensya. Mo na kining maong kastigo kun dili nato mabayran ini mga kinabuhia adto kiniantosan nato dito sa gitawag nato og purgatorio. Niadtong adlaw ang buhat sa tagsa-tagsa sulayan pinaagi sa kalayo. Kung ang iyang buhat dili hingpit siya mahiagom sa kastigo apan siya maluwas apan moagi una og kalayo. 1 Korinto kapitulo 3 bersikulo 13 hangtod sa 15 unsa daning kalayoha mga igsoon mao ni ang gitawag nato og purgatorio kay adto man ta didto limpyuhan ta didto dili man matawag og kanang sa impierno ka dili naman ka didto luwas pabili hangtod sa katapusan man to samtang kining purgatorio diha kalinisan sa imong mga sala nga nahimo mo nga si Jesus nagtudlo kanato og paghimog pamayad samtang buhi pata kita. Unsa may pagbayad ato ani ang pagbuhat og mga maayo. Pag gitawag tog mo na gitawag tog indulhensya. Pagighusay kaniya samtang may panahon pa ug wala pa kamo maabot didto. Kay kon kamo maabot na sa hukmanan, itugyan na kaniya ang huwes. Ug timan bilang goon ka didto hangtod sa mabayaran mo ang hingpit ang imong mga multa. Mateo kapitulo 5 bersikulo 26. Muna nga samtang di apata ning kalibutan samtang buhi pata. Buhaton nato kutos tumahimo sama anang pagtabang sa mga masakiton. O wala man ta di man ta nanambal kay di man ta doktor, wa man ta ikatabang, natay kwartang gamay atong i-share atong blessings. Ug naay mga tawo nga walay kaon, ay nahitabuan ay mga trahedya, linog uban pa atong tabangan. Ug natay katabang, wa pa tay katabang mangita tag paagi nga makahimo ta og mga maayong nga buhat.
sama sa pagsimba baron, pagtabang nga dito kag mangulikta anang gitawag to sa parang panahon sa misa, kanang gitawag to mga kolektor o dako kay na kahimuan usa na sa part sa indolensya nga nagkatabang ka nga papas ang imo makasalanan kasaypanan samtang dinhi buhi pa kaning kalibutan. Sa tupad ay kaning indolensya usa na sa mga pamaagi sa Dios nga ang pagbuhat nato og maayo, pagbuhat og tarong ning kalibutan isip pamayad sa atong makasalanan ug kasaypanan nga gagmayng mga sala nga nahimo nato, mahimo tang limpyo panahon ug mapopos na ato ang kinabuhi ning kalibutan. Sa to pa pagbuhat og mga maayo, tarong mga buhat, pagtabang sa uban, nagdakbutan tag naa kay sakyanan. Tricycle baron or unsay imong sakyanan na kinaagian taw di ang naglakaw nga layo pa kibaw ka nga layo pa or silingan nimo nga layo pa ni wala entaw sakyanan pasakyo nimo unsa man ni siya mo nay buhat sa indolensya nga maghatag og papas sa mga gagmay nimo makasalanan o kasipanan kani pagtabang sa uban nagigikaon lamay kagikaon manghatag ka mo nay usa sa parte sa indolensya nga mga papas sa mga gagmay nimo makasalanan o gagmay mong kasalanan nga nahimo ato ning kalibutan. Muna ang pagtulunan sa indolensya mga igsoon gipasukad sa tulo ka gitawag to kinungdangan ng mga panudlo. Una, mao ang gahom sa mga yawi. Unsa man ning gahom sa mga yawi? Ang makababag sa atong hingpit nga pagpaambit sa simbahan nga si Katoliko dinhi sa yuta. O sa pagsulod ngadto sa langit mo ang sala ug ang silot mao temporal gumikan sa sala. Og mga punuan sa Santa Iglesia nga simbahan gitagan sa Dios dili lamang sa gahom sa pagpasaylog mga sala kundi sa pagkuha usab sa kastigo temporal gumikan sa sala human kini mapasaylo sa kumpisalan. Usbon nako nganong napay sala human sa mapasaylo sa kumpisalan nganong do napay sala tong kay ang damage ka nahimo sa sayop o sa sala nga nahimo naa pa mao na nga gitawag atog paghimo og maayo, pagbuhat og maayo mapapas ang mga damage nga nahimo. Mao nga si Jesus mingon nga to San Pedro, ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingarian sa langit. Ang imong gapuson dinhi sa yuta, gapuson usab didto sa langit, ug ang imong hubaran dinhi sa yuta, hinubaran usab didto sa langit. Mateo kapitulo 16, bersikulo 19. Ngadto sa mga apostoles si Jesus mingon, ang inyong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit, ug ang inyong itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. Mateo kapitulo 18 bersikulo 18. Muna tungod ini ang mga gahom sa Santo Papa ug mga kabispuhan nagahatag og indolensya mga igsoon para nga kapasayloan sa mga kasalanan o kasaypanan nga sa kastigo temporal. Muna nga ikaduha tigumanan sa grasya. Pinagis kamatayon sa atuang Ginoong Kristo iyang nadaog alang kanato ang walay kinutuban nga bahandi sa grasya nga sobra kaayo nga ibayad sa ato ang mga utang. Kaya ang daghan ang mga matay tungod sa pagpakasala sa usa ka tawo, labi pang dako ang grasya, ang gasa sa Dios nga mabatunan sa daghang mga tawo. Pinaagi sa usa ka tawo nga mao sa si Hesukristo. Roma kapitulo 5 bersikulo 15. Mao nga nadugang niini mao ang merito nga santos tungod sa ilang giantos nga sobra kaayo nga ibayad sa ilang mga kasalanan ug mga kasaypanan. Makita mo nakapantay ka nga mga santos nag-antos maayo, nagpakamatay tungod sa pag-antos para lang yun nga mahingpit nga malimpyo nga ilang mga kasalanan kasi samtang panahon kay wala pa kani ba mga santos, wala pa na sila ng ditso ka santos ni agi po ba yan kitawag to nagsagubang po na sa mga kasalanan o kasaypanan. Muna nga pinaagi sa akong mga giantos matupad sa Biblia, nakatabang ako paghingpit sa wala pa matapos nga mga pag-antos ni Kristo alang sa iyang lawas nga moang simbahan o iglesia. Kolosas kapitulo 1 bersikulo 24. Muna ang buluhaton sa pagpadangat niining maong mga grasya sa matag usa kanato. Gitugyan sa atong Ginoong Jesucristo ngadto sa iyang simbahan. Isipa kami nga mga sulugoon ni Kristo ang gitugyanan sa mga tinaguang kamatuoran sa Dios. 1 Corinto kapitulo 4 bersikulo 1. Unsa man ikatulo mga igsoon? Ang panaghiusa sa mga santos. Ang tanang sakop sa simbahan, dunay kalambigitan sa usa-usa tungod kay hiusa man ang tanan diha sa usa ka lawas. Ug tungod niini ang mga lig-on nga bahin makatabang sa huyang nga bahin. Daghan og mga bahin ang atong lawas, ug ang matag bahin niini may kaugalingong bulhaton. Kita usab mga igsoon, bisan daghan usa lamang kalawas nga nahiusa kang Kristo ug nalambigit kita sa usag-usa ingon nga nakaninlaing bahin sa usa ka lawas.
na nasa Roma Kapitulo 12, versikulo 4 hangtod sa 5. Basta walay pagkabahin-bahin sa lawas, kundi ang tanang bahin may samang pagtagad sa usag-usa. Kung ang usa ka bahin sa lawas mag-antos sa ubang bahin mag-antos usab. Kung daygon ang usa ka bahin, ang tanang bahin makapaambit sa kalipay. 1 Korinto Kapitulo 12, versikulo 25 hangtod sa 26. Kini dagtudlo kanato maigsuon nga diha sa mga sakop sa simbahan dunay panag-ambitay sa mga maayong mga gasa sa grasya. Ang pagtulunan nga makuha nato mga igsuon ini karong kagabion ini Domingo mao ang gitawag nato ang pagbuhat og mga maayo. Diha sa pagbuhat og mga maayong mga igsuon usa na siya sa mga paagi sa pagkuha sa mga kastigo temporal mo nang gitawag nato og indulhensya. So pagbuhat og maayo, magsimba matag Domingo, pangumpisal, pangalawat, mao gina ang importante nato nga buhaton mga igsuon. Pagsunod sa mga pagtulunan, mga doktrina sa simbahang Katoliko nga ato ang gipasakupan. Pero mga igsoon, gamay na mga ato ang oras na popos sa ato ang takna, pero naay nag-ung-ung sa pikasilinya ato aning pasudlon. Sister Jen, maayong gabi diyan nimo. Ako ang ikuan ako ang pamilya sa Sarangani, sa Malapatan, ug sa akong mga kaliwatan, ug sa akong mga higalaan ila Edita Andalis og si Wadro Gidama og mo lang og latik na sa akong mga anak. Mao to si Sister Jen Lidama diha sa Zamboanga del Sur. Nya napa joy lain nagungong ato ana lang pasudlon kay gamay naman gyud og popos atong oras. Sister Opilia, mayong gabi. Daghang salamat Peter o ang gabi ni mo diha o akong itrinit ang asawa sa akong manghod na nasa Dubai o sa akong mama Esther na nasa Lamacan, Sibunga o sa niya sa family o sa akong husband na si Fernandez o sa tulong ako kaanak si Peter, Jake, and Kimberly na sa Lahog, Cebu City. God bless. Mao to si Sister Opilia Ordinisa diya sa Lahog, Cebu City. Bueno, may igsoon na popos atong oras sa popos sa ato ang takna. Ato lang pasalamatan ang tanan nga mga kaigsuonan nato nga namati niya ato ang programa giya sa pagtulunan sa simbahang Katoliko. Ang una akong mentor Brad Sok Fernandez og sa tanan mga Catholic Faith Defender nga naminaw nato karon. Og sa tanan nga mga RDM General sila si Brother Alvin Kitamondok, Brother Rui Bascones, Brother Wilkie Ibunis, Brother Celestino Sardido, Brother Ayan Covero, og si Brother EYD. Kani si Brother EYD, permanente na rin nagwali pod, permanente sa ning nagsangyos pulong sa Ginoo niya. Permanente sa ning nag-greet nato sa iyang programa sa lain nga Sibyaanan. May pagpaminaw nimo Brother Ed. Mo na may igsoon aton lang pasalamatan usab ang permanente nagdasig nato o abi-abi na to nga makasangya to sa pulong sa Dios way lain na tag-iya og tagdumala niya to ang Sibyaanan, Chief Bobby Casila kauban siya ang kapikas Ma'am Archel og sa tibuok niyang pamilya. Niyang sa Sibunga day ako ang pamilya dito. May papaminaw lang na Epion, mamamaming in Dodong Jefferson og Inde Rosalinda og sa diya sa Mangyan Elementary School si Ma'am Dioscora Alcomendras may pagpaminaw usab og diya sa bahay Sibunga si Sister Lucia Alferez. Kinina lang si Brad Bear, Brihido Inaw Ordinisa, sunod Domingo na sabpuhon sa mangtak na og sa manghigayon, muingon, daygon ta ang Diyos. Kini ang tingog sa Sugbo, labing una nga internet radio. Nagsibya sa Dakbayan sa Sugbo. Inyong babati, labing tilaw, bisan sa laing-laing suok sa kalibutan. Kini ang tingog sa Sugbo.